Doon sa kalab. Kuan, scroll ulit Facebook. Ngitag kuan ba? Ano sa'yo mag-scroll dira lab? Mga kuan, impeachment ba yan ni Sara no? Nya, kuan kayo karon kanang init king labanan ba? Kaduha pa kadlaw. Nya. Dami may kag smile dira lagi. O, may smile good. Awarag na oh. Focus pagkaayo siya oh. Kita daw be. Oh, iya maka. Luistro, nakita ganing laway ni Luistro, kabanta gadong kuan. Nakita ba itong laway ni Oh, Luistro? kita na ko to sa Facebook. Gani. Daghan man gani nag-comment ato. Grabe si Luistro, di jud si Luistro mo kando. Kiuwaw ra pa ba? Lami aja sa yung scroll on. Focus mo tayo. Sa paan na jud tak karon dira lab. Ano man? Tik-atik naman siguro Oh, kag scroll dira ah. Oh, Jesus ko diro. Taka mo siya eh. Oh, klaro kaya ko diri ba? Klaro kay na diri oh. Anak ka ng pu. Anak ka ng